lang yung taon. Bining, nanuyo mo kuno si tatay ninyo na mo, Day Flor. Dili kay nasuko. Kuan lang ka nang igihan na kay to si tatay. Di amo lagi motiban, gulyat. Uy, may gabi nang muday. Matay nakatugaw inon ni sa pagkatulog ng da. Dito lang. Awoy sa pa yan. Pero, mibangon lang gid ko, kay doon ako isulti ninyo. Kining ako, dili pagpataas, magdinay ka na ilang good tatiban, gulyat. Unsa man? Nakagusto mo ni Flor o ni Helen? Nangulitaw mo? Kung mao, pangita mo laing trabaho. Kay ubos na ka ang pagtanaw sa akong bara na inyong trabaho. Unsa ko? Kanang, unsa ganito? Si Paul og Torero. Si Punterilo? Mao ka na. Aron mo makabisita din sa bahay nila ni Flor o ni Helen. Kinabuhi sa tao, Buliat. Kaniya ito, nagkagi kong milyonaryo. Ipatay ko ni Don Miguel. Ito ko sa langit, sa tubangan ni San Pedro. Nagitagaan ko ni Manok Noges. Umay nagkapadato na ko. Kunya, ang kwarta lagi mo ay gingon nga the root of all evils. Mauto nga, nambukiro ko. Munag, nahitabo nga, nibalik sa kong kapobre. Karon, mamipti na lang ko ni mong sigarilyo. Sigarilyo. Unsang trabaho ang gusto ninyong sudlan? Unsa man, sir? Sales representative sa among gusto. Ha? Uy! Kumao mi anas. sir? Mayo kay mi anas ni Tiban. Alam mo, sir, nakagina sa kong pamaligya, sir. Kay, dahil ko sa nga, gibaligya na kong kapon tatay, waki bawas tatay, igupod kong sangkot ni tatay. Nga gani, kay nakalihay ko, sir. Unsa kong graduha? Ako hinoon, sir, kung mapalantag ko mundang, abogado ng tarong ko. Pero, sa akin nga, pobre mo ko kay tatay, sige lang kapili sa tigbakay mo nang mura gini akong grado, sir. Di ay. Ako, sir, papay noon ko matagal sa Biaba, sir. Engineer na utak ko ron. Boy, no, ibili na inyong address. Kung ang inyong doon na may telephone number, ibilin lang kay tawagon talang mo, madawat mo. Sa gasa ta apply, wag mo gimidawat atong trabaho. Saon man eh. Ang aron sa inon abtik ta di mukyat-kyat sa tagamay. May nini, suot ta di simbahan, mag-amputas niyo sa tuninyo para makasuot ang trabaho. Oh, sige noy. Kapag bata. Ay, paglabang nini, mga jeep, maligsan ka. O para ba ka ma-insure? Insert ko na eh. 40 stars lang. Tapos hanggang... Ano yung labang? Pagdali. Oh, buti. Na, nanaarba ng mga jeep, makubali ang tignaw. Dali, manota, dali. Kasi kasi makililimos, pag-iwan sa taglimos, mumpay. Huwag ginisuor na itong bulsa. Dali, arita, dali. Asa man importahan simbahan eh? Narasunahan. Nay, ugbog taron din narabay nagang sugat. Si tatay mo sagkot. Gusto mo sa si tatay ba? Kaya kung kanang sa sementeryo lang ang ilang saligano, di man to sila kabuhig pamilya. Murag nagpasabot ka nga naibog ka ni Gulyat, no? Gulya, oy! Buta mo sana si Gulyat ba? Nya, nga nang man mo inas tatay. Ikaw ta pinangatarungan. Di ko eh. Ang biblang tatay nakagusto kong Gulyat.
anang tao sluyuda. Kaganina, Brad, kaganina ako nagkabante na ko niya. Kaganina ako nagkabante na nagsunod-sunod na to. Tinula. Pas-pas ko na taglakaw. Tara. Murag lain na nida. Yeah. Sa may una-una ni mo, managan ta. Siya managan. Abi ko lang niya ang taon na talawan ta. Manukul ta, musukul ta. Musukol ta. Unya nga na to. At nga na to. O sige, dito ka, Rico. O sige, o, daga. O sige, tayo na mo, ha? Kapkapan na to. Yay! Sama. Pinuti! Ha? Pinuti? Putol nga pinuti! Di mo ni pinuti na eh. Sama. Batuta man eh. Ay, pagmayong-mayong. Anong gusto lang? Ipatasin mo kamot. Ipataas! Ipataas! Huwag ka kamot! Ipatas, imutil! Imutil! Ipatas! Ipataas! Aduha! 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 Huwag kami bila. Oh. Bay, di magkabal tang tao ba, bay? Ha? Pagsiyasayo Amigo yan. lang ko sa inyo, bay. Oo. Saman? Amigo lang ko sa inyo ba? Yeah. Ikaw man kung nangita lang magtrabaho ba? Trabaho? Manghatag kag trabaho, bro? Yes, sir. Oo. Trabaho mo, sir. Yes. Trabaho mi. Muna mo ipangita, sir. Ako si Limahon. Kamu, kinsa mo? Si Tiban ko, sir. Dito sa mo, sa tawagan ko nila, Jeffrey. Si Goliath. Guli for short. Kanya, kailan may gusto niyo sweldo? Buhay naman, sir. Di makikutan tong argabyado. Bisag kapilas libo, okay na na. Bisag way, is-isis o pag-ibig. Aw. Ako hinuon sir. Bisag mga 2,000 lang. Basta free baboy kay kaminyoon na kay ko. Ano din ang trabaho din eh? Pagsaba. Saan mo na mo pistola? Saan mo na mo? Kwarta ang tuyo. O saan lagi ni na? Trabaho ang kami. Asam na ini. Ang trabaho na to. Sige tag barbaro din eh. Oh, bupo. Saan may pagbuhuaw eh? Uy, saan ang trabaho na to? Sige lang ako pumapo ini. Muna. Ay, saba. Ay, saba. Sige na tag. Hindi ka na to. Ay, saba. Insulti. Ay, saba. Ay, saba mo na yung trabaho na ito lang as kayo. Ita di aning trabaho na to. Sige, gupo-upo. Goliath, Ay, mo ni trabaho na to, ay saba. oh. Ay, saba ha? Sunod mo sa ako. Ay, saba. Dami sa ako. Saan ka? Ku! Ay, saba. Ay, saba. No. Sa totohanan nga, diretso lagkat-kat diri. Wa mo manuktok sa tibay. Sus, paitaan ni Noy. Huwag ko kasabutan niya itong trabaho eh. Bitaw tanda akong sabo. Basta importante nini, nga mao na itong trabaho. Ay, saba nga. Noy, nitsit mo lagi. Matulog, sunod ta. Ha? Trabaho mo nila to, walang taga-kwarta. O sige, kat-kat sa ta. Oh, O sige, bahala na lang ni. Trabaho mo gani. luwat ako. Oh, May elevator niya. Hintay pa. Noy. Sa may trabaho na to, huwag ko kasabutan ni tao, Noy. Basta bitaw ko, as kong kasabot. Maghuwat lang ta. Ay, saba.
Kining trabaho mao kining operasyon sakmit. Aw, di ay. Arang-arang na rin is panulis. Dali mo nga rin. Kamuy so diha. Nasa ko. Iuni ninyo sa pistula kanang babay ug pangayuan ninyo sa iya ang bag nga may sword nga 700,000. 700,000? Siguro agi ninyo pagkuha by hook or by crook. Adto ko sa luyo sa inyong magpaabot. Sige. By hook or by crook? Buliat, wadyo kong kasabot ini. Tiunan ko ng pistola. Sa ni ato no eh? Panulis ni ato? Di tingali. Operation sakmit. Police station? Ano to yung pistola? Tiunan mo ko ng babae. Oo, di no. Andam mo na to. Nanaknam ko na to bang ako. Sandali ito ba? At tas babae na. Bili ako. Eng. Tang. Unsa man ninyo do? Police? Andiyan, Tolis. Aming pagkawawi, ha? You're insulting our personal capacity. Sipagto mo na mo, mga Tolis, ha? Dili ni tulis amo day. Mao kini gitawag og operasyon sakmit. Kwartang yung tuyo? Oo. Kwarta. Naaman ko nos bag. 700,000 centavos. Di ay. O dali, bingkod sa mo. Masaylo ang taon mi ma'am. Kay abi ni mo ma'am, taon mi kalibutan ato ang magibuhat taon. Bisan mangutana pa ka na ako, ma'am. Day, wow ka lang. Ma'am, isuha lang nila. Huwag ni kaon sa ako. Anong kahubo man ka? Saan mang good, ma'am? Yubuan mong good ito prisuhan sa mga pineriso. Na, gitagaan sa kong sir of t-shirt, masilungan ang liog. Ito nga, samtang naglakaw mi, ma'am. Yan may mga hinaya, ma'am, akong gihapit na mauni. Di mo sad masod, ma'am. Wala nga, ako na ning gisagbay. Nay kwarta do. Daray sila sa gawa sa kana. Daray ng sobra, ihatag lang yan nila. Mao kang mulutopan. Kasayo na na, ha? Karina naman na. Butangan og tubig. Unya, pormaho nagpan. Ibutang sa turno. Hindi gawas. Luto, para na. Paan ba nga ako ulit? Mura mo tangki. Ini ako ni Tiban. Oh, Muna siya gitawag og pandi muna eh. paan di mo na eh. Oh, kang imo sa mana? Mo na paan di batuta. Pandi batuta. Be, ikabang mo na to sila, be. Anak mo. Pagsum kayo. Ibaw ka ba? Ano man eh? Ilang paan din nila, ki? Ano man eh? Doon na itlog. Luto na ka na ulit. Dugay pa ni maluto, no eh. Ibaw ko ani. Pinurasan ko ni sa kumutok ko. Dada mo, buksay. Para haon ni siya rin, diba? Lilibugsay tao rin. Nang ba nagpalo-palo? Dito na yun, mo na interno. Mau lagi. Saan mau ni pana to rin. Hindi ka pa ako. Nasunog na sila. Unsa man ang pagkabuhatan ninyo? Paeg, sir. Overcook, sir. Overcook good mo sa kaway nada anak. Anak, hawa mo kang tayo eh. Dili, sir. Palit mong gyapon mga tao, ana, sir ba? Basta